Digitalization sa mga serbisyong gitanyag sa Mandawi City Public Market gitinguhang hingpit ng mapatuman sa buwan sa Agosto. Ani ang report ni Nico Sereno. Taod-taod na nga nakasugod ang Mandawi City Public Market sa pagpa-digitalize sa pipila sa ilang serbisyo. Ang ubang mga manindahay nakatanyag o QR code aron ang mga mamalitay may kapilian na pagbayad pinaagi sa e-money. Dili pa hinuunta ng vendors ang mipatuman niini apan ang hinaot ang labaw sa public market musanong sila niini. Doon na masabyud kunoy maglisod sa teknolohiya apan awhag nilang mudangop niini ang uban. Sa atong market, sa atong toda, nagkuha kayo ng baseline data para after a month baron among ma-check og ni increase ba ang mga na-engage ana kay kanang amo manggi highly encourage. Gawa sa mga manindahay, lakip ang mga tricycle drivers giplano sab sa pagpatuman na sa digitalization. Kini aron mas sayon kuno alang sa parehong driver ug pasahero. Amo nang gi-tap ang tricycle kay dili gud tanan pero ang nasa merkado na mga linya padung sa merkado. Apil na ato. Target sa Market Authority sa buwan sa Agosto hingpit nga mapatuman ang digitalization sa mga serbisyo nga itanyag sa merkado. Subay sab kini sa gipapasar nga ordinansa kabahin niini. Mamahimo ra hinuong mubayad gamit ang cash apan gidasig ang uban nga musuway sa e-money ug ubang mga serbisyo nga mas sayo na, mas luwas pa. Uban ni Rod Prado, Nico Sereno, Balitang Bisdak.